ni aning helper nga isyo mga sukid tigpaminaw. Isagpa kuno ni siya gilaparo kuno siya sa bayaw sa iyang amo. Uy, kuyawa ining kalakiha. Iyang gibidyuhan kay aron ma-post niya sa social media. Perting nga kuha na ni mga higala. Oy, pero kanang nga inanang helper po, ayaw po ninyo pasakiti. Oy. Karon na binakaroon nga uso na kayo ni mga higalain ani, no? Kaniya ng social media, mga sukit tigpaminaw. Hapit na ng vlogger. Agi vlog siya, oy, ang ilang amo. Kanta nagpagtagad doon mga kaigalaan kay niya naman, kompleto naman tanan kay maka-access naman tanan. Pulos naman ay mga Facebook. Naanay mga kuan. Naanay mga kamera, mga cellphones, maka-post na dayon mga sukit tigpaminaw. Nani anay mga higalan ning maong nga helper mga sukit tigpaminaw nga kini ni ang nag-vlog kini siya mga kaigalaan gumikan kay gisagpa siya sa iyang amo. Igsuon sa iyang amo mga higala atong nga pagtagad ni mga sukit tigpaminaw. Kay kini ni ang iyang gibidyuhan kay aron ma-post kuno niya sa social media. Pero wa maklaro unsay ilang giawayan. Pero ingon say kining babae kini mong helper nga si Jerlyn, nga kini ni ang gilaparo siya ani og iya ning pasakaan og kaso. Ingon ning maong babae mahigala nga siya pa kunoy helper ani nila nga ni sukol niya. Siya pa kunoy helper ani atong pagtagad be. Ato say play kining video kuno names. Gamay lang names be. Kani. Audio. Oh, audio. Ay na, pakasuhan ko ni nagilabarang ali. Nyatay lang. Pla. Kanang naunga mauna siya. Mauna i-post ko ni. Nyatay, lasan ra ko. Diyos ko. Ay, nakanhe? Sure ka? Uy, nyatay na niya. Gilabaro ko niya, guys. Uy, sige, ay na. Pakasuhan ko ni nagilabarang ali. La, grabe ha eh. Gilaparo de sa kuan yang amo. Naunga mauna siya. Mauna i-post ko ni. Ni sukol. Ay, lasan ra ko. Diyos ko. Ay, nakanhe? Sure ka? Uy, ginatay lang. Ay, Uy. nata, guys. Guys, ay na. Kaya nga na, ipabriso ko ni. I-report ko man eh. I-report yun na ka. Ginatay. Pinakauna ko kakamangso ko sa inyo. Ani sukol. Sige ko. Uy, hala. Wala. Isuga sa ning ala. Yusa man ka na, kuya. Sumada ko now! Hala, isuga ko nang niya. Siya, oy. Yawa! Unsa? Uy! Uy. Di ko, Sige, di sige, mo sige. muna ka? Awit ko. Naka. Sige. Sige, be. Sige daw. Yusa Hala, man ka malive na niyon. Sige, Ang helper may galagi kuan. Sumada ko no! Ningon ako Si nga, Jerilyn, Jerilyn oh. oy. Ningon ko si Jerilyn Uy. oy. Katawa ka magalit ko. Huh? Uy, Ano kay lahi na inyong una-una. Una! Ngano sa gisagpa masap? Porque ka para ko dili. Uy, hala. Ay, talaga ka! Kaya dapat maging ana! Uy, ala. Hala, isuga god. Di na ko mo duty diri pakasuhan ko na. Sige. Surya! Makasagad ko. Ha? Isugad. Nakauna ka katanong diri ani sa inyo. Kaya ikaw yung... Ay, sus! Ako? Wow! Ako? Oh. Action! Yatay! Isuga sa niya. Kita na sa... Dako maglawas. Ka dool ka ayo! Pag-show niya! Ikaw ka wala ka diri ha! Kaya Yawa mo! Uy! Ako na yung ginalaman! Ay, naka na video ka diri! Gibidyuhan gyud. Ako ni mo sa Facebook itahan na! Dili na! Ayaw! Wala akong ginganin sa akong pamilya! Sukol gyud ang helper. Wala akong ginganin sa akong pamilya! Gihatay! Hala. Sukat akong ginaniri! Doon ako na inganin! Ha? Ha? Sukol gyud. Binuang! Ay! Binuang! Wala ko na binuang! Nagtrabaho ko dili ang tarong! Huwag ka na binuang! Ay! Wala Sumada binuang! sila ng gibuhat! Sumat! Ngano ba sa iya man sa lingkod lalaki man siya nga dakong lawas man ito ha? Ako sa imong anak! Mura na ka si Kinsa! Nakatrabaho ko eh! Ha? Oh. Isa mura na ka si Kinsa! Kinsa gihapon! Mauna kay kamo ang inyong mga utok! Utok! Ha? Mga utok! Utok kung saan ikaw ka na! Si Dudong ang Ah, kastorya! si Dudong! Oh, si Dudong! Oh. Dito ba ka? Ngano ka isog man ning ito ha? Wala ka kaya kami tingog! Kinsan ni? Yana anak ko ha? Kinsa ni? Oh, dito ba ka? Kapila na mo ka na! Kapila na mo ka na kung anak! Suga oy. Ako sa kwarto! Kagatan ako sa imong anak at silpon! Nilagaw ka! Nilagaw ka klaro! Baka yung tingog! Ay nata! Ang inyong utok! Puro kasuko! Puro kasuko! Puro kasuko! Puro helper ang Puro inyong kasuko! mga Bakit yung sumayin nga na yung batasan? Ay na! Basta mo! Basta mo! Kamu, be! Ano yung Tay tinilas? lang! Uso mo yung Tay tinilas? lang! Ako! Isa ko katuwid Ay! direct! Wakoy labot! Ako sa inyo! Wakoy labot ka naman! Yawa! Iservisyo ka sa kuha! Uy! Bisan ko! Wala ko Iservisyo
Oh, sukol gini helper. Gilaparo jud ko ani niya. Gilaparo ko niya, guys. Gilaparo. Sige, ay na. Pakasuhan ko ni nga gilaparo ko ani. Kina naman pakurasyon eh. Kung ano gilaparo mo kanini. Nang naunga, mauna siya. Mauna i-post ko ni. Tay, lasan ra ko. Diyos ko. Ay, nakanhe? Sure ka? Yatay lang. Ay, nata, guys. Guys, ay na. Kaya nga na, ipabriso ko ni. I-report ko man eh. I-report dyan na ka. Yatay. Pinakauna ko kakamangso ko sa inyo. karon na yun. Mo. Kana mo? Sige, Kul. Tistingin. Sugaw eh. Nagdadya ko. Ha? Yun sa mga ka na, kuya. Sumana ko na! Ah, isuga. Ha? Siya, oy. Yawa! Unsa? Uy, di Sige, mo sige, ka? nabidya ko. Suga. Naka. Lala. Sige. Sige, be. Sige daw. Yun sa rin ako na niya. Gisingitan na ka na ko sa cellphone. Sumana ko no! Ningon ako Si nga, Jerilyn, ni oh. Oy. Ningon ko si Jerilyn ni Uy. Oy. Katawa ka magalit ko. Uy, Ako kay lahi na inyong una-una. Una! Suga eh. Porque ito ba ako dili ati ko dili bangga. Pero yung ka! Kaya dapat maging ana! Ah, suga. Suga eh. Di na ko mo duty diri pagkasuhan ko na. Sige. Sorry ah! Makasagad ko. Ha? Ako ra pinakauna ka katanang diri ani sa inyo. Kaya ikaw yung... Atong takna mga kaigsunan alas sa 8:28 na sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Kung di na mga higala gani maagwanta panalitan og unsay problema da sa helper og sa amo. Di ang kanang helper ikaw panalitan tan-aw nimo murag delikado imong kinabuhi sa imong amo, mahawa na lang ka nang higkag tarong. Ikaduha, ang amo sad og wa na moy gana sa imong helper kay kinahanglan na ba nag-trust and confidence na kanago na sa imong balay sulod. Ug wa kay salig sad, di imo na po nang inyon nga kuan magsabot tagtarong. Dili kay imo na manghigalang pasakitan. Mo na kalisod sa tanan napita. Ay gisagpa siya na dili man pod ang helper, dili man pod mahigala ang amo may sagpa dayon ang bayaw man day may nagsagpa. Ha? Gilaparo kuno siya sa bayaw sa iyang amo. Uy kadakong problema ining kalakihag mauhon mga sukin tig paminaw ha. Mo na tagaan tag pagtagad mahigala. Pwede gini niyang ikiha, ha? O ga ipablatter na nimo day, ha? Ipablatter na nimo sa kapulisan niya pagpamedikal. Kaya ato man nga advisean mga higala nga unsay saktong buhaton, ang step by step nga buhaton para moari na gyud ka sa legal ani nga aspeto. Kay lisod man kayo ni og inanasag ka abusado ning amo inani. Og kamong mga amo din ha, yung mga helper mo, tanaw ninyo nga murag unsa ba kay for whatever reason nga wa nakakauyon ba ka sa mga helper? Ha? Og panalitan nani pod mahigala ikaw bayaw rasag ka. Kini nagsagpa bayaw, di ba na nimo helper gani? Ngano nga nana mang isuga sa tawhana oy. Atong balikan karon mga higala gamay lang kayo. Kini atong balikan to gamay mga higala. Di man nimo mapugos po ng helper og patrabaho na may manamo nga di sa papahawaon kay napakay utang sabon shampoo ina na may uban. Una ang helper og ang amo mga higala di na magkasnabot pagbuwag mo sa tarong. Dili kay mag physical lie dia. Ni ato paminaw balik be kini mga helper. Isugod ko no dong be. Aron ato ma-analisa dong be. Kini. Oh. Ay, nakanhe? Okay na siya isugod. Ani niya, gilaparo ko niya, guys. Gilaparo. Sige, ay na. Pakasuhan ko ni nga gilaparo ko ani. Yatay lang. Kanang naunga, mauna siya. Mauna i-post ko ni. Yatay, lasan ra ko. Diyos ko. Ay, nakanhe? Sure ka? Uy, Yatay lang. Ay nata, guys. mura si Kinsa. Guys, ay na. Kaya nga na, ipabriso ko ni. I-report ko man eh. I-report niya. I-report dyan na ka. Ay, sos, Yatay. Pinakauna ko kakamangso ko sa inyo. karon na yun. Report. Mo. Kana mo? Sige, Kul. Tistingin. Wala. Nagdadya ko. Wala. Yun sa mga ka na, kuya. Sumana ko na! Isuga oy. Ha? Siya, oy. Yawa! Unsa? Uy, di Sige, mo ka? nabidya ko. Naka. Sige. Sige, be. Sige daw. Yun sa rin ako na niya. Gisingitan na ka na ko sa cellphone. Sumada ko no! Ningon ako Si nga, Jerilyn, ni oh. Oy. Ningon ko si Jerilyn ni Oy. Katawa ka magalit ko. Uy, Ako kay lahi Singitan. na inyong una-una. Una! Ayaw ko! Porque ito ba ako dili ati ko dili bangga. Pero yung ka! Kaya dapat maging Oh, grabe ya po sultian. Ay, helper ko ka. Ayo na apagsulti. Ay, grabe ya. Di na ko Kataas ba niya sultian? Makasuhan ko na. Sige. Saan tawanan siya ni? Makasagad ko. Ha? Ako rin pinakauna ka katatang dinihingani sa inyo. Kaya ikaw yung... Ay, sus! Ako! Wow! Ako! Action!
Suga, eh. Ay, naka na video ka nila! Guys! Ako ni mo sa Facebook itawan na! Dili mo! Ayaw! Wala akong ginganin sa akong pamilya! Ha? Wala akong ginganin sa akong pamilya! Gihatay! Sukat! Sukat sa akong kinabili! Gawin ka ko na inganin! Ha? Ha? Kanay mo binuang. Ay! Binuang! Binuang! Wala ko na binuang! Nagtrabaho ko din ang tarong! Wa ka na binuang. Ah, wala Sumama binuang! sila ng gibuhat. Sumahat imong yatay! Ang akong cellphone! Imong cellphone sa imong anak! Mura na ka si Kinsa Kulit na ka, katrabaho ano? ko eh. Oh, muna si Kinsa nagtrabaho. Mura na si Kinsa. Kinsa gihapon! Mauna kay kamo ang inyong Sa nilanggo ni niya, de? Uto. ha, mga utok Uto kung sa ikuan ka na. Si Dudong ang Ah, kastorya. si Dudong. Oh, si Dudong. Oh. Dito ba ka? Dito ba Ha? ka? Dito ba ka? Wala mo kay kang tingog. Kinsan ni? Yana na ko ha? Kinsa ni? Oh, dito ba ka? Kapila na mo tana. Kapila na mo tana kung anak. Nilakaw ko sa kwarto ka gihapon ako sa imong anak ang cellphone! Nilakaw ka. Nilakaw ka klaro pa kayong tingog. Ay nata! Ang inyong utok! Puro kasuko! Puro kasuko! Puro Puro Bakit mo sumayang ingalan mo patasan? Ay na! Mas ka mo! Mas ka mo! Kamu, be. Yatay lang! Usap mo ng Yatay details. lang! Ako! Isa ko katuwid dire! Ay, Tayo! Tayo ako sa inyo! Wa ko labot ka naman. Yawa! Iservisyo ka sa kuha. Uy! Bisan ka! Wala ko sa dito! Balo ko! Ay, sullo ka na ko. Ay! Yatay lang! Baga dyan! Mura na Pre! kinsa. Ugma! Sila ka lawa! Kung sila ko dire! Ayaw Kaya suka. ano? Anibalayan ni John! Direction ko! Diyos ko! Dire nakabalo ko sa tanan-tanan! Yun! Wala mo na kabalo ka. Yawa ni! Suga lalaki ha, eh. Yatay! Sige! Videohan ko ni! Ma-post this Facebook! Hmm. Ginabaro dyan ko ani niya! Ginabaro dyan. ko niya! Aha. Uy, sige! Ay na! Kakasuhan ko ni na ginabaro ko ani! Yatay lang! Ah, tige balik ka may ha? Ang naunga mauna! Mhm. Boss, ay. Yatay! Lasan na ko! Diyos ko! Mura na skin sa Ay, nakaanhe! Sure ka? Nakatrabaho Uy, ka. yatay lang! Ay nata, guys! Guys, ay na! Kaya nga na, ipabriso ko ni. I-report ko nga ni. I-report niya. I-report! Juta ka! Ay, sos, report. Yatay! Pinakauna kong kakamanso ko sa inyo! Oo, karoon na yun. Report. Mo! Buka na mo. Sige ko, tistingin! Wala, nagsadya ko. Ha? Yun sa mga ka na Grabe ha sa ning kuha Suha na. na ko na. Suga, eh. Ha? siya, oy! Yawa, unsa? Uy, di Sige, sige, mo sige, ka? awit ko! Naka! Sige! Sige, be! Sige daw. Yun sa mga ako na yaya! Gisigitan na ka na ko sa cellphone! Sumadaw ko no. Ningon ako Si nga, Jerilyn, Jerilyn, oh. oy! Ningon ko si Jerilyn, Uy. oy! Katawa pa magalit ko! Huh? Uy, Nako ah. kay lahi na inyong una-una! Una. Ay, Ayaw ko. Porque tayo Ay, pala ano? kapilihan, di ko nila Oh, bangga! ay, pero yun ka. Hilpi ra gyud ka, murag lahi sultian eh, murag taas magsiltihan ni tawhana. Di na ko mo Sa may ranggo na niya. Pakasuhan ko na! Sige! Surya. Nakasagad ko! Ha? Ako na yung nakauna kakatabang dinahingani sa inyo! Kaya ikaw yun. Ay, sus. Ako! Wow! Ako! Oh. Action! Yatay! Wata ka kitikita sa cellphone ka! Ang speaker doon ka! Ano? Wa, ang sure niya. Ikaw ay wata ka dinga! Kaya Yawa mo! Uy! Ako na yung ginagawa! Ay, naka na video ka nila! Guys! Ako ni mo sa Facebook itawan na! Dili mo! Ayaw! Wala akong ginganin sa akong pamilya! Ha? Hmm. Wala akong ginganin sa akong pamilya! Gihatay! Sukat! Sukat sa akong kinabili! Gawin ka ko na inganin! Ha? Ha? Kanay mo binuang. Ay! Binuang! Binuang! Wala ko na binuang! Nagtrabaho ko din ang tarong! Wa ka na Ha? binuang. Wala Sumadaw binuang! sila ng gibuhat. Sumahat imong yatay! Suga ni tawhana, eh. Ako cellphone! Imong cellphone sa imong anak! Mura na ka si Kinsa na katrabaho ko eh. Ha? Murag si Kinsa nakatrabaho din. Unsa man din ang iyang kuan? Mauna kay kamo ang inyong mga utok! Uto. Ha? Mga utok Uto kung sa ikuan ka na. Si Dudong ang Ah, kastorya. si Dudong. Oh, si Dudong. Oh. Dito ba ka? Dito ba Ha? ka? Dito ba ka? Wala mo kay kang tingog. Kinsan ni? Yana na ko ha? Kinsa ni? Oh, dito ba ka? Kapila na mo tana. Kapila na mo tana kung anak. Nilakaw ko sa kwarto kay gihapon ako sa imong anak ang cellphone! Nilakaw ka. Nilakaw ka klaro pa kayong tingog. Uy. Ay nata! Ang inyong utok! Puro
Sumuni bayaw ni siya, dili ni siya may amo gyud. Yatay lang. Baga dyan. Ugma. Ilang adlaw. Wakon lang ko dire. Kaya ano? Ani balayan ni dyan. Dire dyan ko. Diyos ko. Dire nakabalo ko sa tanan-tanan. Yun. Ni. Ama. Yatay. Sige. Videohan ko ni. Ma-post this Facebook. Amo na hitabo ang mga kagala, no? So kung ato nga lisaron mga sukit di paminaw, kining maong kuan helper, matod pa kay ingon man tong lalaki day, hilas sa kitong sultian tong lalaki ha ka kuan ba sa kayo eh. Sakit pa sa kagsultian mga sukit di paminaw. Kuan kay nakatrabaho ka diri. Unsa man ang gitrabahoan day? Unsa man ang klasiyas trabaho? Unsa man ang iyang unsa man ranggo ni lalaki nga mura man og sinultian, mahigalabihan man ka. Straight to the point. Labihan man ka kuan kayo? Mura man og labihan ka taas kay manulti mga sukit di paminaw. Unsa man din kuan na di ay good mga kagalaan, no? Ato tanawon ba be? Atong balikan ko gamay names. Ato lang putlo names. Sige ko names eh. Be balik sa pagsugod ko na be. Tama. Kana eh. Niya. Gilaparo ko niya, guys. Sige. Ay na. Kakasuhan ko ni nga gilaparo ko ali. Yatay lang. Kanang naunga. Mauna siya. Mauna i-post ko ni. Yatay. Lasan ra ko. Diyos ko. May nakanhe? Sure ka? Sa gamay lang freeze ko no be. Kay nakaanhi ka diri mura na kagsikin sa unsa man din ang naanhaan. Unsa man ang lugar na naanhaan nga ano nga kaanhi ka diri mura asinultian ba? Nakaanhi ka diri mura na kagsikin sa unsa man din ang sa langit na diha. Medyo lahi sinultian ning tawhana mo magsobra ka kuan kayo. Unsa may ranggo ka niya, ha? Beatoy padayon ko names. Sige na names. Okay. Okay na, be. Lasan ra ko. Diyos ko. May nakanhe? Sure ka? Yatay lang. Okay, freeze. Nakatrabaho ka din mo nagkasakikinsa. Unsa man ning kuan na di ay? Nakatrabaho ka din mo nagkasakikinsa. Unsa man ning siltian day? Unsa man nang imong gitrabahoan day ngano inana makagsiltihan? Murag sikinsa. Nagtrabaho na ka din mo nagkagsikinsa, ha? Nagtuo siguro ng iyang kuan na unsa ba nakatrabaho ka din mo nagkagsikinsa. Unsa din ang imong kuan? Paraiso na? Bebe, tiwason to. Sige, names. Yatay lang. Ay nata, guys. Guys, ay na. Kaya nga na, ipabriso ko ni. I-report ko man eh. I-report dyan na ka. Yatay. Pinakauna kong katamang ko sa inyo. karon na yun. Kana mo? Sige ko. Kini, abot. Wala, nagdadya ko. Isuga ang kuloy. Ka na, kuya. Suwana ko na! Sugaw? Ha? Siya, oy. Yawa! Unsa? Uy, di. Sa freeze kami names. Grabe hagpang pinamalikas sa din. Mura kabunda man kay sa tanas ng lugar. Ato lagi katawa mga higala be. Sige, padayon ko names. Sige ko names. Uy, wala. Sige. Sige, be. Yung sabi rin ako na yaya. Gisingitan na ka na ko. Laking buhat. Ano ko no? Ningon ako Si nga, Jerilyn, ni oh. Oy. Ningon ko si Jerilyn ni Oy. Katawa ka magalit ko. Uy, Ano kay lahi na yung una-una. Una. Ayaw ko. Porque ka pa ako dili ani ko ni Banggo. Pero yung ka. Ay saha, gamay lang. Freeze names. Hilpi ragog ka. Saan na sultian na day? Ha? Murag si kinsang tawhana makapasakit sa kuha. Matud pa sa helper. Dili ni siya akong amo. So dili ni siya akong amo. Mao na yung sulti babay ha. Dili ni siya akong amo. Sumura ni siya kuan day. Ang bayaw ni. Dili ni siya akong amo. Bayaw ra ni siya sa akong amo. Ha? Kita nga mga helper na atay katungod nga musukol basta sayon-sayonon rata. Bisan pag unsa na kadaghan ilang kwarta di ta manugot nga anion rata. Mo ni sulti ning helper, no? Nga sulti dili ni siya akong amo. Bayaw ra ni sa akong amo. Og ang amo po dani, dapat ang amo day mo badlong sa day ayaw ko na kay ako man ang helper. Pagrespetar siguro mo og kuan oy, ha? Bisag ganing managsuon mo panalitan, ikaw do na kay helper, ang imong igsuon do na helper. Di po siguro mo anaon na imong kuan, ipabadlong na sa imong igsuon nga day kanang imong helper ba mo man og kuan. Ingana siguro. Kay lisod man kanang ikaw mo ay managpa dayon. Unsa ba ning klasiha mga higala ka? Kuan na ba po ning kinaiyaha mga sukit tig paminaw? Sige, padayon ko no names. Padayon kana. Ani ko ni Banggo. Pero yung ka. Oh? Tawa pa abe, freeze be. Helper gud ka. Unsa man ang sultiana?
Kay kinsa man day ka? Ha? Kinsa man day ka? Kaya nga anak may mo sinultian. Kana gani mahigala mga tao gyud nga mga adunahan gyud nga klaro gyud adunahan dili man maginana. Kana ba sultian mga helper ko ka? Parihara man ta tao. Grabiha sa sinultian oy. Murag kuan kay nga sultian ba lahap kayo mga sukin ti paminaw. Kuan kayo. Murag naasa sa taas kayo ug unsa kang taas sa siya unsa bay ranggo ining tawhana. Ha? Ngano inana iya sinultian? Atong klarohon ni mga sukin ti paminaw. Sa man klasiha day kas pagkatao sad unsa man day ka? Eh mo ingon sinultian mo helper ko kakikinsa ka man day. Ha? Ngano inana may imong treatment? Grabihan tawhana atong tiwason ng mga higala atong kuan eh. So kana mahimong pasaka kag kaso Jerilyn pagpakurasyon dito pagpa-medical kuan medical certificate para maklaro na mga unsay mga injury nga nakuha nimo dayon ipablatter na o patabang sa pulis nga mapasaka ang kaso na ining inaning klasiha kalisod man kay magdaghan siya ra koy helper nga kuan ato pa ning ipasusi og basig gas po nig helper ning balaya day gala di man ta perfect no maamo man ka or ma-helper man ka doon na magita mga shortcomings isip tao mga sukit tig paminaw og dunay mga problema diha siguro alang gyud ninyo nga di magka-fisikalan mao ra gyapon naguna sa magtiayon kanang manag-uyab inana di na magkasinabot lisod man kay mga matay mapunaa diha labi na ina ni naara sa sud sa balay mga sukit tig paminaw o ikaw karon og helper po ka sa mga helpers nga naminaw ron tan-aw nimo imong amo murag peligro imong kinabuhi na sa imong amo tan-aw nimo murag way klaro ng imong amo kay naman po yung mga amo gyud mga higalan dunay kamo mga helper nga naminaw na karon ha makakita gani mo amo nga tarong maing tao surti mo kay daghan pod mga higalang helper na punta ka mga amo nga di makaog iro ng batasan ha ya kini po mga amo prangka-prangka pagka-istorya mahigala makakita sa mong helper din ha nga nakatabang ninyo at imanasan na ninyo kay mutulin bago mo panarbaho o na sila Straight to the point. ha labi na tang magbantay bata mga sukitig paminaw labi na nang kuan diha uban pa mga trabahoon sa balay makatrabaho bago mo na sila dito mahigala sa US dito sa Australia dito sa Canada ug uban pa mga lugar wa gani uso ni nani indayken ha wala uso niya mo, lihok lang kag imo. Kay di ba na basta-basta mahigalang mo, kuha kay naning kuan, mo trabaho ko na, tagaan ko na mo nag minimum wage sa dito mga higala. Nyalain ang trabaho sa dito. Now, ug doon na mga anak gani ng uban, mo sakripisyo ko ng usa og undang og trabaho. Panalitan magtiayon mo. Magtiayon mo, ang bana mahigalang mo trabaho, ang asawa bantay sa bata. Kay manguha ka dito, mo bantay day, mahal man sad. Nakaroon og dunay dinhi sa ato o bisan dito o makakuha kag nimo bantay imo sa nang butang mga higala nga dili kay imo bitaw ng soldado man ka murag wa nagi emosyon nga involve ba kini ginani mga higala nga klase manggod sa pangempleyo ini nga klase sa pangempleyo mga higala nga naa mo sud sa kabalay dili lang nga kanang sweldo lang kwarta-kwarta lang nga naa dunay mga relasyon din na mga higala dunay mga emosyon nga na-involve ana. Labi pa ka na mga helper panalitan nagatiman sa mga bata. Kanang bata mga higala, ang mahitabo gani ana, murag magtuo pa ng bata nga kanang helper mauna iyang mama. Ha? Unya kana pong helper mga kagalaan nga nagatiman sa bata, ma-attach na sa bata nga iya po nang giatiman ng imong anak nga mura sa iyang anak. Kay kung magsige lang kay kwarta-kwarta lang, tinuray lang ka na manarbaho ka ba nga pulos kwarta-kwarta lang, wa nagi emosyon nga ma-involve diri baya pod kuan inday kin bisag asa nga panarbaho labi nag-helper ka kung ikaw magbantay kag bata karon butan ta lang bata or bisag butan ta ikaw tigluto tiglaba diha na kay emosyon sa gamay bisag ibutan ta la gamay di lang nimo dako-dakoon ngadto sa imong amo labi na kanang bata gyud kay kanang mga magbantay ng bata ma-attach sila sa bata ha atiman na imong anak na dunay mga helper sa gyud mga badlongon doon na po yung mga helper badlongon, doon na mga among badlongon. Preha itong sa una mahigalang ang bata iya pong gihilabtan. Di po na mao. Inana na gani, di pagpuli og laing helper. Pero doon na mga helper, kasagaran yun mga higalang mga timan o bata, magkuha na murag sakop sa pamilya sila. Murag sakop sa pamilya sila, kaya naagod mo sod sa kabalay. So imong itratar na nga, kuha ni mo, kauban ni mo na mo sa inyong kuan.
Naamo sa usa ka balay, kauban nimo na. Unya sakop siyang pamilya, ana magtatar. Ha? Na may amo nga kung unsay kauno niya, mausab ang kaunon sa helper. Kamong mga helper nga naminaw na koron. Sulti kay mo ug dunay mga among tarong dinha nga ang pagkaon ni pangaon gani, mangagdang among pagkaon dungan tagkaon ana day. Nay na day. Na may uban pod nga ang helper mga higala la adto mo adto pikas lamisa adto mo pangaon. Unya unsay pagkaon dito lahi sa pagkaon sa amo. Ha? Magkani panarbaho gud mga higala. Napoy sagol ni nga sulti-sulti. Bisan po ganit-ganit ka sa mga kumpanya, mga sukid tigpaminaw, makaatol ka og tag-iyas kumpanyang maayong tao, makaatol kag manager nga maayong tao, tarong sa diha karon. So, kana sulti na sa imong panarbaho sad. Kadi man lalim na kana gong environment, kana gong panarbaho mahigala og base sa study ha. Dili man gani mga kaigsunan ang number of employees nga mo resign sa trabaho dili man gani tungod sa monetary considerations. Tungod na sa environment nga wa na matarong mga higala. Di atong balikan be kani kinaw. Atong analyze ato balik ha, bebe. Ato ibalik ko no play dong. Sugod ko dong. Oh, kano? Mauna i-post ko ni. Ano? Tay, lasan ra ko. Ani niya, gilabaro ko niya, guys. Sige, ay na. Pakasuhan ko ni nga gilabaro ko ani. Tay lang. Kanang naunga, mauna siya. Mauna i-post ko ni. Tay, lasan ra ko. Diyos ko. Ay, Oh. nakahe. Moros kinsa ko no. Tay lang. Ay nata, guys. Guys, ay na. Nakatrabaho ka na mo si kinsa. I-report ko man eh. I-report dyan na ka. Tay, pinakauna kong katamang soko sa inyo. Oo, karon na yun. Report. Kana mo? Sige, Kul. Oh, niabot. Sige, Kol. Oh. Yun sa mga ka na ko. Kadakong tao ni kahanak, lalaki. Kapaitas unog mga sultian. Ya, oy. Yawa, unsa? Uy, di mo Sige, ka? Wala. Sige. Sige, be. Sige daw. Oh. Sabi rin ako na yaya. Gisigitan na ka na ko sa cellphone. Sumadaw ko no. Uy. Ningon ako Si na Jerilyn, ni oh. oy. Ningon ko si Jerilyn ni oy. Katawa ka maganit ka. Huh? Uy, Ako kay lahi na inyong una-una. Una. Ayaw ko. Porque ka para ko dili ani ko Mm. Pero yung ka. Tawang sultian o hilper ako ka. Piyak ka ko na sultian ni tawhana eh. Sige, go no ko na. Sige na. Ato nga tiwason. di na ko mo duty diri pakasuhan ko na. Sige. Surya. Makasagad ko. Ha? Ako ra kinakauna ka katabang diri ani sa inyo. Kay ikaw yung... Ay, sus. Ako? Wow! Ako? Oh. Action! Yatay! Wata ka kitikita sa cellphone ka! Ang second doon ka ayo! Wa, pag-show niya. Ikaw ay wata ka diri! Suga eh. Akong tao ba nga kwan? Ko rin yung ginagawa ha! Ay, ka na video ka diri! Oh, nagvideo. Ako ni mo sa Facebook itawana! Dili mo! Ayaw! Wala ko ginagawa sa akong naman! Dako ang tao eh niya, babae ni iyang kontra. Wala ko ginagawa sa Grabiha angkol eh. Yatay! Unsa ba si angkol? Akong ginagawa! Doon ako na yung anak! Ha? Hala, Kanay mo binuang. grabiha man si angkol nga kakwanan eh. Wa ko na binuang! Wala nagbinuang. Ako ko diri ang tarong! Ha? Wala binuang! Eh, kwan man kayo mo naman siya nga kwan hinoon. Nani nga lalaki ka, niya babae mo kontra. Oo. Isog may galaw ba kani mabakla ning tawhana day? Mano ba ning kwan? Tanawa ang imong gikakontra. Si Dudong mong kaistorya. Oh, si Dudong. Dito bag ka? Dito bag ka? Wala mo kay kang tingog. Kisa ni. Oh, dito bag ka. Kapila na mo kana. Kapila na mo kana kong anak. Ilagaw ka. Ilagaw ka klaro pa kayong tingog. Puro kasuko. Bakit mo sumaingalan ng batasan? Amo, be. Usa mo yung details. Ikaw magi. Kuyawa ning ani eh. Wa ko'y labot ka naman. Dako ang tao. Sus ko dako lawas. Lagi away babae. Isulo ka na ko. Dako lawas. Lalaking buhat. Diyos ko, diri nakabalo ko sa tanan-tanan. Yun. Ano ba nakabalo ka? Ano ba na? Ni? Wala. Ang buang nga ka. Atay, sige, videohan ko ni. Ma-post this Facebook. Mm.
Gilaparo gyud sa mga higala. Ako niya, guys. Ay, sige, ay na. Pakasuhan ko ni nagilabarang ali. Nyatay lang. Kanang naunga, mauna. So naghilak itaw na sa mga kagilaan. Ko ni. Nyatay, lasan ra ko. Diyos ko. Ay, Mula si Kinsa. sure ka? Ay, nyatay lang. Ay nata, guys. Guys, ay na. Kaya nga na, ipabriso ko ni. I-report ko man eh. Sumunod na so nalaparo na sa daan. Oh. Before siya naka-video aron di siya mausban og lamparo mga higala. So gihimo kani niya nga taming og gihimo niya mahigala nga kuan ang pag-live niya aron nga dili sa kuan unsay mahitabo niya mga kagalaan. So kini live man eh, no? So mo ni mga higala kuan nga porbida. Ang iyang tuyuan nga og simbak ko magkinaunsa nagod sa sud sa balay dai delikado sa niyang gihimo eh. Hinaykan sa initawhana dako bang tao mga sukitig paminaw. Kadako lang lawas intawhana unya mahuman babae may kontra kasamangke. Sa klasihas tao ni mga kagalaan nga. Murag dunay psychologically kuan intawhana. Ang imong strength ba? Dako kang tao lalaki ka unya babae imong kontra ana. Unya human kuan pa gyud. Number 19 ra ba ni unsa man iya sa basketball ni or may siguro sa boxing na lang ibuta. Ato ni agi katawa mahigala kay medyo ang sinultian kuan kayo. Medyo hilason kayo mahigala og sinultian. Kining maong lalaki mga sukit tig paminaw no. Ang kuan helper ka lang. Mataywa. Namatay ka makaila nga mga dato gid ka nang klaro yung dato di man ana sinultian. Mismo gani ka na mga anak sa mga dato mga kaygalaan ila mo ginang tudluan gyud unsay good manners no kay kanang mga bata diha imo man ang tudluan gyud unsay tarong mo tahod sa mga helpers mo kuan sila kay para ila ra man sada ug mahimong maing tao ng imong anak kanang tao sa ka panimalay mahimo mong tarong din at least makatabang na nila bisag asas lang mo adto tarong ka nga tao kay nanagon mahigalan doon na kay pagkabalasubas bida makasugat ka man gyud lain dito sa gawas makasugat ka man gyud sa imong kuan gyud kita gyud katapat ana sama ini tawhana mahigala helper mga sukit ti paminaw ang sinultian niya helper ka lang naanhi ka ng balaya unsa din balaya ngano man dai unsa din ang imong balay unsa din paraiso ng imong balay muna man ang tawhana og kagrabe ba mahigalag sinultian kahilas pasad mga sukit ti mabinaw sinultian. So kini mas may kuan gini o makiha gini mga higala kining helper ina tan-aw ninyo nga kuan di man gani mo iyang amo bayaw sa iyang amo naglabot-labot no bayaw man sa iyang amo mga sugitig paminaw murag ang tan-aw siguro lahi sa tinanawan sa iyang isig katao at ipadayon ni karon totoo standby lang sa human lamang Straight to the point. atong makauban karon kini si Jerilyn mga higala nga mooy nagvideo ini mga sukit tig paminaw no ato sa giplastar kadali ang iyang kuan ang iyang linya karon diya aron nya to mahinabi mga higala kay aron nga ato ning matagag pagtagad mga sukit tig paminaw pero dili pa ba atong balikan gamay ning atong video karon may laila natong maayo ni kay i-describe nato unya sa kuan ba asa man tong video balik names kining upaw upawon dili sa ingon nga nanaway ko nga upaw kuan lang kini ni ang pag-describe ba lang. Kini Nagilabarang ali. Gilaparo. Sige. Kanang naunga, mauna siya. Mauna i-post ko ni. Nyatay, lasan ra ko. Diyos ko. Ay, Murag si Kinsa, sure ka? Ay, nyatay lang. Ay nata, guys. Guys, ay na. Kaya nga na, ipabriso ko ni. I-report ko man eh. I-report ka. Nisukol gini mo helper, no? Pinakauna kong katamang isukol sa inyo. Karon na yun, report. Sana mo? Sige ko. Kini ni abot. Wala, nagdadya ko. So kinsa man ning pagkalalis mo ra ni siya o nasumpay ning video ato ni tagag pagtagad. Siya, oy. Yawa, unsa? Uy, di ko. Suga. Oh. Sige. Sige. Kaya tong ilailahon ni kisinganan nila karon. Okay na ba? Basta na to mga higala ron kaya mahinabi na to ang helper mga sukit tig paminaw. Ningon ako si Jerilyn oy. Ningon si Jerilyn oy. Katawa pa magalit ko. Ano kay lahi na inyong una-una. Una. Ayaw ko. Por qué te para ko dili ani ko dili bang Ay, pero yung ka. Kaya na pagin mo ana. Helper ko ka lain na sinultian oy. Hindi na ko mo duty diri pakasuhan ko na. Sige. Surya. Makasagad ko. Ha? Ako ra kinakauna ka katabang diri ani sa inyo. Kay ikaw yun. Ay, sus. Ako? Wow! Ako? Action! Yakay! Wata ka kita sa cellphone ka! Ang second doon ka! Ano? Pag-sure niya. Ikaw ay wata ka nila! Kay Yo!
sukat akong kinabili! Doon ako na yung anak! Ha? Ha? Kanay mo binuang-binuang. Ay! Binuang! Wak ko na binuang! Nagtrabaho ko diyan! Tarong! So kaya na yung number 24. Asa ni? Number 24. Tatay! Ang usa. Number 19. Eh, ato ila-ilahon ni. Kinsa na trabaho? Mhm. Ha? Kinsa mura na kasi kinsa. Kinsa gihapon! Mura si Kinsa. Ay, kamo ang inyong mga utok! Utok. Ha? Aha. Mga utok! Utok kung sa likod ka na. Si Dudong ang Ah, istorya. si Dudong. Oh, si Dudong. Oh. Dito ba ka? Dito ba? Ha? Dito ba ka? Wala mo kay kami tingog. Kinsan ni? Yana anak ko ha? Kinsa ni? Oh, dito ba ka? Kapila na mo ka na. Kapila na mo ka na kung anak. Nilakaw ko sa kwarto! Kaghatag ako sa imong anak at silpon! Nilagaw ka. Suga eh. Wala mo kay tingog. Ay nata! Ay inyong utok! Puro kasuka! Puro kasuka! Puro kasuko. Puro helper ang Puro inyong din babae! Bakit mo sumayin nga na yung batasan? Ay na! Basta mo! Basta mo! Kamu, be. Ano yung Tay na! So nasagpaan na ni siya sa una. Mo na iyang gi-live. Ako! Isa ko katuig! Para di sa masagpa balik. Aha. Anak ko sa inyo! Wa ko'y labot ka naman. Yawa! Iselbisyo ka sa kuha. Uy! Bisan ko nga! Wala ko sa dito sa balok ko! Isulyo ka na ko. Ay, yatay lang! Sildo ko na ko. Anong sildo? Murang Eh! Ang amay ka silduhan. Kaya ano? Eh, klarohon tani, klarohon tani. Ko! Diyos ko! Diri nakabalo ko sa tanan-tanan! Yun! Wala ko na kabalo ka. Wala ko na. Ni! Okay, dasong linya ron, mga higala. Okay na ba? Itong tagag-pagtagad. Post this Facebook! Aha. Ginabaron Oh, sige, sige. Mao na yung mga higala. Para makuha na to ang detalye gud ang tanan. Okay? Na! Pakasuhan ko ni na gilabarong ani! Yatay lang! Kanang naunga, mauna siya! Mauna i-post ko ni! Boss, ay. Yatay! Lasan na ko! Diyos ko! Ay, nakanhe! Sure ka? Nakatrabaho Ay, ka din mo. yatay lang! Nakatrabaho ka din mo sa kinsa. Unsa na yung gitrabahuan? Guys, ay na! Kaya nga na, ipabriso ko ni! I-report ko man eh! I-report niya. I-report! Juta ka! Ay, sos, report. Yatay! Pinakauna kong katabangso ko sa inyo! Oo, karoon na yun. Report. Mo! Kana mo? Sige ko! Kani sod. Wala, nag-video ko! Oh, Yun sa mga ka na, kuya! Suwada ko na! sugaw eh. Ha? Siya, oy! Yawa! Unsa? Uy, di. Abunda mga abunda sa tanas ng lugar ay. Sige, be! Sige daw. Yun sa mga ako na niya! Gisingitan na ka na ko sa cellphone! Sumada ko no! Ninyo! Gisinggitan sa cellphone. Oy! Ninyo ko si Jerilyn niyo, oy! Katawa pa magalit ko! Huh? Uy, Ano kay lahi na inyong una-una? Una. Ayaw ko. Porque di ba na ko adik ko nila bang Ay, pero yun ka! Kaya na kapag yung ana! Oh, Te! kubutas balay oy. Udyo ni Dria, pakasuhan ko na! Sige! Surya! Nasod sa balay. Ako ay pinakauna kakatabang din ang ani sa inyo! Kaya ikaw yun! Ay, sus! Ako! Wow! Ako! Oh. Action! Yatay! Wata ka ni tikita sa cellphone ka! Ang second doon ka ayo! Ang surya! Ikaw ay wata ka ni nga! Kaya Yawa mo! Uy! Ako rin yung ginagawa ha! Ay, naka na video ka nila! Guys! Ako ni mo sa video! Kani, kuan kani. Live ni mahigala, ha? Ayaw! Wala akong ginganin sa akong pamilya! Ha? Wala akong ginganin sa akong pamilya! Yatay! Sukat akong kinabili! Doon ako na yung anak! Ha? Ha? Kanay mo binuang-binuang. Ay! Binuang! Wala ko na binuang! Nagtrabaho ko diyan! Tarong! Wa ka na binuang. Ah, wala Sumada binuang. sila ng gibuhat. Sumahat imong yatay! Ang akong cellphone! Imong cellphone sa imong anak! Mura na kasi kinsa na katrabaho ko eh. Ha? Isa Wow! kinsa mura na kasi kinsa. Kinsa gihapon! Mauna kay kamo ang inyong mga utok! Utok. Ha? Mga utok! Utok kung sa likod ka na. Si Dudong ang Ah, istorya. si Dudong. Oh, si Dudong. Oh. Dito ba ka? Dito ba? Ha? Dito ba ka? Wala mo kay kami tingog. Kinsan ni? Yana anak ko ha? Kinsa ni? Oh, dito ba ka? Kapila na mo ka na. Kapila na mo ka na kung anak. Nilakaw ko sa kwarto! Kaghatag ako sa imong anak at silpon! Nilagaw ka. Nilagaw ka klaro pa kay tingog. Ay nata! Ay inyong utok! Puro kasuka! Puro kasuka! Puro kasuko. Puro helper ang Puro inyong din babae! Bakit mo sumayin nga na yung batasan? Ay na! Basta mo! Basta mo! Be, ano yung Yatay lang! Usa mo yung Yatay details. lang! Ako! Isa ko katuig dire! Ay, Tandaan labot! ako sa inyo! Wa ko'y labot ka naman. Yawa! Iselbisyo ka sa kuha. Uy! Bisan ko nga! Wala ko sa dito sa balok ko! Isulyo ka na ko. Ay, yatay lang!
Okay, gamay lang kay mga higala ha. Atong gi-fix ron mga kaigalaan. Atong kini gud mga higala nga helper taga Agusan del Norte ni mga sukit paminaw ang atong RMN Butuan, atong kauban karon tong reporter mga higala sa RMN Butuan si Rajiman Dani Luyahan ato dagag pagtagad mga higala ron aron nga ato mga higalang hinabi kini mao nga helper mga higala nga nag-viral, no? Atong tagag pagtagad mga kaigalaan uban niya si Rajuman Dani Luyahan sa RMN Butuan, atong reporter may higala dito sa sister station sa Butuan City. Iya kauban ron si Jerilyn Hagmok mga higala kini mong helper nga atong gisgutan ron, no? Kini sa video mga sukit paminaw. Das tuloy niya ron Rajuman Dani Luyahan. Good morning. Kumusta diha? DYHP RMN Report. Okay, may Rafael, no, karon nga mga panahon live tab rin sa Barangay Macupani, lungsod sa Carmen, Agusan del Norte. Gumikan kay atong gibisitahan si Ma'am Jerilyn Hagmok, ang kinsa biktima ni sa pagsanglaparo sa bayaw sa iyang amo Rajuman Attorney Rofil. Kagabi ni nahitabo. So, Kagabi. Uya yung tao na emosyonal. Kagabi, kagabi Rajuman Attorney Rofil nahitabo ang naisgutan nga pagpasakit ani naisgutan nga kining katabang Rajuman Dani. Rofil. Rajuman Dani, Dan. Kining Butuan City Dani, kanang sa inyong atong station sa Rajuma sa Butuan City. Pila ka oras ang biyahe gikan sa Butuan City padung sa Carmen? Mga hiron, mga kung imong yung ganon na gamit ang among mobile patrol. Paano gini mga waray 2 ka oras Rajuman Rofil. So medyo layo-layo pa dahil kining Butuan City o padung sa Carmen. Oo, Roger on that, no? Rajuman Rofil. So karon happy pag-doc. so Rajuman Dani, kining atong kauban karon si Jerilyn nasa ilang balay na ni Rajuman Dani. Balay sa iyahang uyab ni Rajuman Attorney Rofil karon nga mga panahon kay Okay. taga Buena Vista man gud ni inaneskutan nga biktima sa pagpanglaparo nga nag-viral ang iyang video. Mato nilargo sa siya kay gikuha man ni siyang uyab kagabi sa dihang nga komosyon. Naitabo ang komosyon So Rajuman sa Attorney Rofil. taga Buena Vista gid ni siya, taga Buena Vista. Oo, Simbalan manok. Taga Simbalan, Buena Vista, Agusan del Norte gyapon. So ilan ni kuan, ilan Norbert Pagaspas? Oo, diha. Roger on that, tinood na. Norbert Rajuman Pagaspas. Attorney Rofil. Dito lang Victor West dito. Okay. So kanang Buena Vista padung sa Carmen layo ra na. Buena Vista, Carmen, kawa na, silingan nga lungsod. Silingan nga lungsod. Attorney, Okay. Rajuman Rofil. So kagabi kung ikan gasbutuan, Buena Vista ka mo agi, unya mo labay kag lungsod sa Nasipit, adisel na dayon ang lungsod sa Carmen. Kung Okay. paigon ka sa Misiones Oriental. Okay, kanang kabadbaran layo ra pod. Oo, dire na nakita sa kuan, sa Sumayria, sa Bunga, Kasikbit, nga lungsod Japon, sa Bunga, Dastubay, Santiago, Magallanes. Oo. Mga silingan-silingan na diya, Rajuman Rofil. Okay. So Rajuman Dani, gabi din ni nahitabo gyud kagabi. Oo, kagabi pa ni, grabe pa ning presko ha kayo, kay grabe ka emosyonal kayo, grabe ang bakho, hilak intang nga katabang ko dapat dili ko ingon anaon kay dunay katungod diya sa bintahan man katabang nato nya Yes. dili dapat pasakitan istorya, labaw sa tanan dili gyud dapat pasakitan physically ang ato nga mga kasambahay at Rofil. Mao gyud. Okay. So, mao ni nga among gibintahan diri nga gani, interesado siya nga mo daghan natin mga nag-comment sa katong video niya kagabi nga mutabang kuno bahin anang legal nga action ingon ana niya tapos interesado gid po ni siya nga mo file og kaso Rajuman Rofil si Ma'am Jerilyn Hagmok matok nga to na sa bayaw sa iyang amo Rajuman Rofil kay kini butan na biktima bukabat ni sa tuig na kapin sa nga kamot sa iyang amo pero kantunan gyud kagabi nga dunay mga video dili maayo lagi po nga murag na misinterpret atong suspect atong bayaw siyang amo natungod lamang siguro to atong nakaingon sa nga natas-an og tingog ba murag natandog siguro ang garbo niya kay wa man kuno siya nagpadako-dako sa iyang tingog kay di ka nakatawa ra magali kuno si Ma'am Jerilyn unya murag na misinterpret sa katong suspect Rajuman Rofil. Mao din hitabo Okay. Sige, pwede na to ma-interview Rajuman Dani. Okay, diya karon si Ma'am Jerilyn Hagmok, ma'am, ayong buntag no, live ka karon sa RMN na DYHP Cebu. Atong kauban si Rajuman Attorney Rofil Banyo.
Ma'am, pwede ba niyo maasoy ang kinatibukan nga tabuon sa sinugdanan ani nganong nakaangkon kag mga pagtamparos laparo adtong bayaw sa imong amo, ma'am? Actually, ang sinugdan din ato is tungod na dito sa cellphone po. Kasi nga, kay ang ani ni nagtawag ang iyahang anak na lalaki sa iyahang anak na babae. Kibali magsuon. Tawag ang katong anak niya. Ningon nga, kinsa ay asa sa tiningning na rin ko kinsa ne gigara-garaan lugod to na ako kay kabalo ko nga si Dudong lagi ko kung bata lagi guys kabalo na pud sila nga pagka-joker lagi ko nga bae so mo to ning joker gud ko man ingon kinsa ni gigara-garaan na ako sila nga pagka man din tong bata nga kinsa man dai ni ana naging na dai ni iyang papa kay nakabi lagi daw nila nga ang cellphone lagi daw silang anak is nakawat mo to nya ningon dahil ko ang papa niya katong lalaki nga naglaparo sa ako kinsa man papa ni sa kanang tagiya sa cellphone mo to nga wala ko nakatubag kay ang cellphone gidali-dali na nako og hatag sa iyang anak lalaki pero gusto na siguro asa nya pag man nangutan na ko siya kinsa lagi ni niya ko si Jerilyn ni oy ha ning katawa ko wala gud kuning singka sa iya ha ang iyang pagsabot is singka na daw ko sa iya mo to giingnan ko niya nga ningon siya sa ako nga ayo kung singka-singkahi ha basig anaon pa kabira asa lugar parehon ka na imong baba nga kita balikag dayon ko niya syempre ako wala nagtinga na ko di palit naman siya kasuko sa ako agod kay gisingkahan daw na ako siya pero wala ko ni singka para sa ako wala ra gid ang tanan moto para sa ako murag lalain man ako buot nga giingato ra kog galit oy di kami ana sa mong pamilya in tawon moto nga na nagpagawas mo sa akong gibati sa messenger nag-notes ko nga kuya gapa maning tawhan na mura to moto nanawag dayon ang yang asawa sa naglaparo sa ako ningon nga unsa daw hinungdan nga nung naingani mao ni mauna mao to mag-explain ako explain ko sila sa ilang opinion tapos kani sapo naman ang lalaki sa cellphone ningon naman ang lalaki nga wata ko dira anaon ta kala paruhon ta ka dira moto gi-off na rin ang cellphone kay nagpadulong na ang lalaki so syempre ako wala ko ang helper ako siguro agay ko kabalong na mo kuan ba sa ako ana so nag-video jud ko kay parang nabukoy pangkuan ba laban balag mao na lang na akong panglaban sa ako so mo to naka-video ko dito na dayon na may pagsulod niya ako din niya ang giduol So nasagpaan gyud ka. din ako mo to gilaparo dayon ko niya nya gi kuan na dayon gipangsagang na dayon siya kay basi unsa toy may tabasaw basi iya hapag kong ayuhon. Oh. So kagabi ka gilaparo, gabi gyud ni hitabo. Opo, gabi kinahita po mga 8 or 9 yata. So, patulog naman ko sa ato. So kaning nakita na to sa video, gabi pa gyud ni frisco pa din ni kayo gyud. Opo, gabi pagid na. Okay. So among ipasaysay nimo, kumusta man nagpakurasyon na ka, nagpa-medical certificate ka? Napa-medical ka sa doktor? Wala pa ko nakapa-medical. Kagabi man tana to unya kaligon man tong taga-hospital dito nga. Dili sila mag-medical ka dito lang sa Pikas. Pero kung dili daw mi kumadto mi dito sa hospital nga ay sa clinic na ilahang giingon dili daw mi entertainon mubalik daw mi dito sa pinakauna ng mga giadtuan og kay parang matawagan daw dayon. Sige mayo, kay na naman ang Arwin Butuan makatabang na to na diha. Ang may tabuan ni magpa-kurasyon ka adto ka sa ospital para makurasyonan ka. Mao na itong ebidensya nga naay agi ang imong naong. Asa man dapit sa tuo? Sa wala. Wala. Oh, sa wala. So, kay kana magod maayo naman na after pila ka weeks maayo na ang atong kaso sa korte madugay pa. Wala tay ebidensya. So karon samtang naa pa mo nang pakurasyonan nimo na dito. Human pagpakurasyon ipablatter nimo. Ha? Opo. Nakapablatter na kas pulis wala pa. Opo, human na gabi po. Okay, sige, human na. Pero i-support nimo ang medical certificate, ha? Sige. Opo. Okay. Naghatag naman sila. Okay. Now, kinini ang usa ka tuig na kadiya, unsa may trabaho gani mo diha? Magbantay kag bata or all around ka? Yes, babysitter agid pud ko. So syempre, ang akong amo is nakiipon lang sa kuan mama lagi. So syempre kita imbis na babysitter maul around na siguro ta kay namang din mga uban na pagtulog pa ang bata maula pud baya ta nga magsigira tag atong sa bata natoy mga uban trabahoon matrabaho gid pud nako kay nakiipon naman sila so moto matrabaho pud ko sa go sir babysitter agid ko. So pag-hire nimo diha, pag-hire nimo ang imong
trabaho gyud magbantay sa bata. Pila may edad ning bata? Babysitter lang, Jud. Pila 3 may years old pa lang. pila? 3 years old. 3 years old. So, Bale, pag trabaho na ko, istupa na siya kay tuig naman ko. So, hantod nagsi ang bata, ako gihapon iyang pagabantay. okay. So mo ni imong amo kini ni ang babae, ang inahan sa bata. Asa man ang papa ng bata? Ang papa sa bata is katong nagsunod-sunod sa ako kay para di lagi ko laparuhan otro. Okay. So okay mo na imong kuan niya na all around na lang kasi mo nang giingon bata ra unta pero magkatrabaho naman lang kastanan. So kining imong amo niipon ra ni upuyo diha sa iyang inahan. Opo. So kanang balaya nagpuyo diha kinsa pa man napay lain nga man nag-ipon dahil diha kay balay man sa iyang inahana. Bali, duha ka family ang naa sa isa ka balay. Then ang katong akong amo is nagsugod na sila extension kay para makalahi na mi. Okay, extension okay. So So kanang lapit na siya mahuman. ang nagpuyo diha ang katong iyang mama sa babae ni nga balay o sa babae ni nga balay o sa lalaki? Sa akong amo nga laki. Asa imong Sa amo? lalaki. Sa lalaki. Okay. So, naamo ang lalaki nga imong amo ni ipon sa balay sa iyang ginikanan. Opo. Ang iyang kauban na katong iyang igsuon to, katong lalaki nga nanagpa nimo? Bali, ang kato ang bayaw, dili isto siya, diri ang nag-stay sa akong gitrabahuan. Ikunsa man to? Lahi nga balay, kibali ning sulong ra siya. Okay. Kuan to siya, kanang bayaw to siya sa akong kuan, amo nga laki. Kibali, ang asawa atong naglaparo sa ako, igsuon sa akong amo nga laki. Okay, okay. Unsa man kalayo ang ilang balay gikan da sa inyo, silingan or bagtason, pila ka dupa? Kuan ra, kanang silingan ng municipality. Silingan municipality. So gituyo lang gid kag anha di ay kumaoho na. Yes, gituyo ra gid niya ani tungod ra ato. Unsa man nga municipality ning imong balay nga sa imong amo? Ang sa akong amo is sa Carmen, Agusan del Norte. Carmen, kadtong lalaki nga nagsagpa nimo, asa man to nga municipality? Nasipit. Nasipit. Silingan na ni sila nga lungsod. Opo, silingan lang. Oo. Now, kadtong gisgutan niya nga cellphone nga maoy nasukan. Unsa man to kana na ang nahabilin to diya sa balay or ano unsa mahitabuan nga iyang anak naaman diya sa balay nga naa ka? Kuan man, ang iya manggun anak is ninglaag dito sa balay sa iyang lola. Gidala ra pud sa kuan, dinadi ra pud sa kuan lola lagi. Bali gidala ra sila dira kanang laag ra sila. So ang cellphone is nanawag gibali siya amot nang unsa pa kuan nanawag ra. Moto ang iya magong anak wala niya gidala-dala yung cellphone bali nasa kwarto sa akong amo ba. Ako lang nakatubag. Okay, okay. Sumoda ng istorya ha. Nahabilin na itong cellphone sa... Opo. Naglakaw-lakaw itong iyang anak. Sumoto, ikaw man nagtubag pero imong gipasa sa bata. Oo, tapos pag kuan ako is naman to, singkahan daw na ako siya. Pero wala din ko ni singka ato po. Ang ako, kung naabay adjud kita lang mo, ang kung bayadjud ko, dili bayadjud mahan kong sa inon ani. Basta ako ang sala lang din mo, ang kung baya ko, even if makabuak ko baso mo, sulti bayadjud yung taon ko. Oo. So, kini ni ang lahi man sa lagbalay, kini nakasinati, nakaunsa gibatasan na iyang kini nagsagpa nimo kay lahi magbalay ka sila di ay. Po? Okay, gamay lang. Sige no, kay kumanin akong gi-imagine magud nga lahi og balay kining nga kuan lalaki. Kisa may nga aning tawhana, kining mao ni sa kining number 19 sa iyang kuan, iyang jersey number 19 mao ni? Oo, panay siya kami naka-purple. Kining medyo upaw mao ni? Oo. Kisa may nga ani niya? Dundun na siya, Dundun Flores. Wala ko kabalo sa real name, kaya lagi wala na siya nagpuyo sa akong trabahuan. Dondon sa apelyido? Flores. Flores. Okay. Unsa may trabaho ining Dondon? Kuan ni siya, kanang mulargahay ni siya, ay mulargahay ni siya sa barko mo. Kay Siman man ni siya good. Siman. Unsa man kuno siya sa pagkasiman? Unsa man kuno ranggo niya? Wala po ko paano kung sa ranggo anak niya, basta kay Siman ni siya. Tapos naani sila yung negosyo sa nasikit. Unsa may ilang negosyo na sipit? Basan. Na kay nahibawaan?
Bugasan. Bugasan. Okay. Kining nakablo nga number kuan. Unsa niya number? 24. Isa na. Naka number 24 nga jersey. Kuan na siya, igsuon na siya sa akong amo nga lalaki. So nabutang na ining panahon na unsa man ni kaipon ni sa balay? Oo, kana sila kay duha lagi ka family, akong amo ug kana siya nga lalaki, kana naka 24 og jersey. Okay. So kining naka 24 og jersey o katoy imong amo nga lalaki, sila ang duha mo'y nagtabang nga dili na ka madapatan og balik. Opo. Okay. So mao toy nasuk-an wa mo'y lain nga kuan ani sa una panalita nagkaabot na mo ani nga naa sa gikasuk-an nimo? Wala jud. Nung pati ako nag-wonder pod ko. Kay kami manggod ana niya is kung manglaag na sila diri sa family day nila. Vibes na manggod ni kaayo ana nila tanan dira. Katura gid nga time natingala sad ko. So kining imong amo nga magtiayon, pila ka buk ilang anak? Isa lang. Isa lang. Maayo ra ning mga batasan kining imong ang babae lalaki nga imong amo. Yes, maayon sila. Wala ni sila ilabad gid sa ako. Nag 1 year gani ko sa ilaha. Unya kining bayaw hinuon nga kuan medyo Ano siya? unsa man ni initon og ulo ni nakabantay ka nga mobisita ni dinha medyo lain og Maugid na siya, sir. Pero kining imong among nga lalaki kanang imong among babae katong iyang igsuon wala ray problema. Okay ra. Wala sila problema. Okay ra gid kaayo. Okay. So katong iyang anak nga babae nga mo'y tag-iya sa cellphone mga pila may edad atong bataa? Mga 12 yata or 11. Okay. So mo iyang nasukan nga ikaw may nitubag sa cellphone sa iyang anak. Wala mo explain ang bata nga si ate mo nitubag kay nabiyaan akong cellphone, wa mo explain po siyang papa. Kay ang kaabi lagi nila nga ang cellphone lagi na ko nagara lagi ko nga kinsan ni nagananak ko ba kay lagi joker lagi pud sa kay kamalunan ni sila kung unsa ko. Kay okay mo sila mo gara-gara baya pud sila sa ako So abi nila nakawat lagi ang cellphone pagka man nang gawas bagay ko sa balkon nagkatawa-katawa pagay nakadungog man siguro na sila sa mga katawa in town oy. So mo tong gihatag nimo sa iyang anak. Mami to ni gihatag na dahil ako sa iyang anak. Ningon din ko nga, nana din to iyang papa again. Kinsa dahil ni, muto ningon din ko sa Jerilyn ni, oy, nikatawa din ko ha, ni anak ko. Ningon siya, gisingkahan na daw na ako siya. So mo tong nga, ingon siya nga mo anha siya, pag abot niya diha, gisagpa ka dayon. Po? So pamoto nga, ingon siya nga mo anha siya, gikan sa nasipit, kaya taga nasipit pa ni. Ni anha pa dong si Carmen. Ning anak din siya nga. Yan na din ka ni tawag man tong asawa kay nakikuan lagi og naging istorya sa ko kung sa hinungdan. Oto nga ni sapo naman siya dayon oy kay kami raman tana to sa iyang asawa kuan kay iyang asawa lagi. Yan ning sapo naman siya cellphone oy ningon siya nga wata ko dira ahal paruhon tigug ka. Wata ko dira Unsa man ang iyang asawa nga imong gikaistorya maayo ra pud batasan kay mao man ni ang igsuon sa imong amo. Oo, okay naman po. Tapos ang iya pong asawa, pag sa among convoy, niingon po siya sa ako maghilom-hilom na lang daw po kay dili daw siya ganahan o dili daw ganahan ang lalaki nga tubagon daw siya. Pero ako sir, dili mo pud mi ganahan nga ang anaon pud mi. Bisan pa og gilaparo na ko mohilom bagihapon ko. Dili na siya pwede. Bakit ni right na mo istorya mi sa mo ang kuan kay dili porket helper rami ang anion rami no, dili na siya pwede. Pila man mo kabuk nga helper diha sa kanang balaya, pila mo kabuk helper nga naa diha? Ang helper nga naa diri is narito sa balaya to is kuan duha gawas og sulod. Okay. Tapos kay nang ako dayon babysitter. Kay ikaw ang imong assignment babysitter man ka sa imong amo nga magtiayon nga nasa anak nga 3 anyos na karon. Pero kadtong laing pamilya do na po sila helper. Insad ko. Ha? Oo, ako sila helper. Sa laktod. Laktod nga pagistorya kanang balaya o sa kabubong, duha mo ka helper. Ikaw helper sa imong amo o nya katong usa pod helper sa pikas nga pamilya. Oo. Okay. So mo to nga pag-abot niya, nasipit tigas ng sipit. Unsa may ang gisakyan padong diha sa Carmen? Murag nasa service? sakyanan siguro to siya, murag nasa service yata.
Wala Oh. ko kagawas na kay wala na ko nagkana ko nangandam na lagi ko sir sa ako ang kuan video. Oh. Oh, nangandam ka sa video kay na kuan gyud ka positive gyud ka nga may anha na sa padong diha gyud. Balo na jud ko kanian hinagod. Kung wala ko video siguro wala ko hanaw karon wala. Igora ko sa paghawa, wala. Mm. So pag-abot gyud niya diha sa balay, misagpa sa dayon nimo? Oo, ni adto day ning pagsunod lagi niya katong ikaduhan ako nga video nga nakat naman to. Ah, nakat ni nga video. Pinakauna na ako nga katong pinakauna na ko nga video dala paro nagid ko ato. Katong ikaduha nga video nga pagkat mo to ang maister miro niya nga pagsulod. Okay, mo nakat man no? Ako na yung giduol. Okay, okay. Sige. So mo na ning hitabuan no? Nya kini Kung pud ana iya pong gi kuan. Asa? Asa to? Ang ako pong cellphone ani kay iya pong gi tagak. Gitagak. Nya sa man naguba imo cellphone or wala ra? Wala man hinuon. May gani kay wala gyud pud niya gid bundak-bundak ug maayo kay naambot lang. Okay. Paglaparo niya wa nimo ma-video? Wa nimo ma-video paglaparo gyud? Sa wala na ka front cam ang ako ang kuan ato phone kay nag-focus gid ko sa iyahang nang pero naagi dala pa rin gid ko niya. Oo. So ang kadto ko sa ka-helper po kitunay nagunit og bata. Unsa man to? Kinsa man to nga helper kanang usa? Dili to siya helper kuan to siya. Ang asa to kay duha man to nagunit siya. Ay isa ra to nagunit sa bata no. Oh, kani makita sa video. Asawa to siya sa katong naka number 24 nga jersey. Ah, asawa. So gibadlong siya sa imong amo nga lalaki o kining igsuon nga number 24 gibadlong siya para di siya makadapat. Opo. Okay. Giunsa man nimo pagkuan? Unsa man to nga nakagawas ka diha sa balay? Unsa na may nahitabo? Kuan, pagkahuman na ato is naapa man tong lalaki. So, ako ara mang duol diri ay sa ako ara mang uyab gud. Mm. So nanawag ko diretsyo sa ako ang uyab. Kukuhaan ako dire, magpakuha na ko, muulit na ko. Mm. Mo to magi dayon ko niya kuha. Hilakaw na dayon ng lalaki. So man nadani mo tanan butang na nimo, nadana nimo. Wala pa na ako na kuan kanirang bag na ko ang kuan kay gusto naman jud ko muuli. Ako Okay. mga butang na apa dito. So initon Gusto na ko kuhaon gani. Oh, sige lang, kuhaon lang tong mao mga butang. Oh, makuyugan ka sa Raymond Butuan, makuha tong mga butang nimo. Anya ikiha gyud nimo ni. Interesado ka man gyud kang mokiha. Opo. Oh, ikiha lang gyud ni. Kining nabantayan nimo kay usa ka tuig naman ka dinha. Nasay mga gadiring sa pamilya, panalitan Christmas bakaha o dunay mag-birthday. So kadaghan na ka nakamit ani niya. Opo, kadaghan na. Kadaghan na. Kadaghan na gyud kaayo. Oh, unsa man ni siya kumularga sa ilahang balay. mosakay sa barko unya mo naog tagpila man sa kabuan kay aron may imagine ako sa kay ranggo ani niya. Mo kasakay barko, kabantay ka mo sakay barko pila kabuan sa niya mo naog. Wala pa sad ko kakuan kay magniagi naman ang tuig is niundang naman ni siya sa iyahang pagka-himan. Okay, so usa ka tuig na kadiha, Mubalik. usa ka tuig na kadiha kana siya wa pa makabalik sa barko. Wala pa. Kibali sa karon kay siguro naglisod na gid po siguro sila mo na mo apply na pud ni. Oh, kay may buo na to na kay kanang mga kapitan ng mga dagkog ranggo sa barko, mga 3 months manaog na. Pero kanawa na gipangutan na tika o sa ranggo kaya niya sultian mo ra magod og ngilngig kay sultian. Unsa man daan na niya sultian ngay nana nga murag taas manulti. Wala po ko kakuan kay nagmasyaka po ko nga ingana siya. Siguro ingana na sila sa ilahang balay o unsa ba? Basig na suko ni siya nga wa nakabalik sa barko, naburyong sigurong o ani. Ambot lang. Pero basig Oh. sa mga problema nila sa ilang mga life, di ba? Basi napangka niya ang ubas barko, basi kung saan kalakiha, adunay problema daan eh. Katong nanapat nimo, wa mo explain ngano nga inadto ka grabe niyang kasuko. Mura mag dili ba ang kasuko niya labaw ba gyud kaayo sa imong nahimo unsa may nahimo nimo in taon angay batong ikasuko inadto? Wa mo explicar siya. Maulagi lang dapat ambot lang ana niya oy ngano na ingana man to siya kalit oy na vibe sa man tana mi. O sige. So sige no, kini ni ang imo lang gini ikiha kay para mo tagam ning tawhana og mahimog dinhi kabalik sa barko ni kay garapan kayo. Tinud-an lang gini ikiha. Ha? Tinud-an lang gini ikiha para nga kwan. Na naman tong Armin Butuan kuan ka nakasandig naman ka diha at least matabang-tabangan ka og unsay ma-advise nga asa ka mapadung sa isunod nga buhaton, ha? Okay. Sige Jerlyn, salamat kay sa paghatag panahon namo diri sa DYHP Armin Cebu ug sa IFM.
Salamat po. Okay. Dan. Okay. Radyoman Dan eh. Attorney, Radyoman Rafael. Yes, go ahead. Salamat na Radyoman Dani at sa kaabot mo diha. Yes, oo. So, mabay, Attorney Radyoman Rafael, no, ang pamahayag ni Geraldine Hagmok in town, no, nga matupan niya, interesado din siya mo file og kaso, batok na to na sa naisgutan nga suspect na may milaparo, may tamparos niya kagabi. Okay. Okay, ang mga buryadas, mga balita, mga impormasyon nga ito nagpat karon nga buntaga sa nag-viral na video nga kauban no, sa Tibok Puwersa sa Armen DXBC Butuan. Kini si Radyoman Dani Loyahan, DXBC Tata Carmen, ang undisputed number 1 for 8 years. RMN exclusive.